Aron mabagan ang mga PUG drivers sa pagkuha sa mga rekisitos sa ilang pagbalik sa pagpamasahero, one-stop shop gibuksan kaganiha at ubangan sa Talisay City Hall. Ang report ni Fee Marie Dumabok. 40 ka mga unit sa traditional PUJ gidala sa one-stop shop at ubangan sa Talisay City Hall ganihang buntag aron ma-inspeksyon ang roadworthiness niini. Gikayo sabang ubang rekisito sa LTFRB nga nisalmo sa one-stop shop. Diyon na siyang check-on ang mga lights sa headlight, signal light, o ato ang mga ligid dili ba hilis, mga bolt sa ato ligid dili ba kuwang, nya kani ilahang mga tulis light, kani sa dato ang mga bangko kailangan dili guba. Nya kani po dato ang brake light. Nya og sa ato pong backup light, muatras sila makabantay ang nasaluyo. Sa 40 ka mga PUJ, 21 na ang nainspeksyon sa LTO7 pagabot sa kaudtuhon. 13 niini ang wa makapasar, samtang 5 ang gitagan og pagtugot sa LTO7 nga makalukat og special permit sa LTFRB7 ug mokuha og travel line sa Cebu City Traffic Office. Dili lang Talisaynon nga mga operators ug driver ang nakabenepisyo sa one-stop shop karong adlaw. Apan lakip na ang mga driver gikan sa Minglanilla ug bisan sa Naga City nga nagbiyahean laho sa Cebu City. Dako gimig pasalamat sa Ginoo nga ipabalik tag biyahe ang mga passenger kay ang mga driver luoy kaayo kay galisod na gid sila bisag mga operator galisod kay walay pamugas in taon. Malipat sa ma'am nya, malipat sa zero kay magaditso na ba usa na ni sakay. Unsay gihimo ninyo sir para masunod ang kanabitang health protocol? Social distancing nya. Face lang mas. Mato di Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda, nga mihangyo ang Cebu City Government nga hatagan una og 2 ka semana sila sa pag-obserbar sa pagpadagan sa mga traditional PJ diha sa dakbayan sa Subo. Ang kagamhanan sa Talisay City pinaagi sa City Health Office ang nipasalig nga mao'y muabaga sa swab test sa mga driver. Uban ni Renante Quiñones, ako si Fee Marie Dumabok. Balitang Bisdak.